Eh, kapukaw, kapukaw, kapukaw. Kapukaw. Unang yahe. Kapukaw, sir. Kapukaw ka, sir. Biar ko sa Colbay sa. Dari sa RCPM. Oh, dari kami unang mo biyahe nato, sir. Kani. Salah. Atong unang mo biyahe, kani. Kani atong unang mo biyahe ni, kani. Bukaw CP mas dre. Ayo sakit anak. Ano man siya? Usok kena pedagang murang aku kuan kena ang dampawang. Dito sa ako. Kani atong unang mo biyahe, sir. Kani. Andar na, sir. Andar na. Okay na, biyahe na nila yun. Suman. Andar na. Apa kena aku discount? Okay Ini na, lu chicks pa. O sige. Okay na. Din lang ko na bay. Dari na. Kani atong unang mo biyahe, sir. Daoton di ko ng lura pun. Ha? Sige. Andar na, sir. Andar na. Sa kamasakay. Andar na. Wala ka sa kamasakay. Abay ko, sir. Abay. Hindi lang. Uy, sa mga biro pa ni bay ka. Ada bay, ada serep pun ada bay. Ida ka dito bay. Sila yung pamasahe dire bay. Ada. Dito sir. Basta ikaw. Ano bagi kuy? Abi na akong barato ron pamasahe dire. Pagkinin to sa mo minimum. Ay Diyos, ito bawa alpa. Kata kay ka. Importa diri bay. Isu ro magili ko ini. Sao man ni bay? Ug di ba ako na akong ding. Nawa di ko na importa ni bay, ug may puso ni mga kuan. Ako ba diri bay? Hindi ko mahadal ni bay. Ida lang na piso nimo. Analay pa rin sigarilyo. Susoy, bawa ba rin na nang nara din kininto sa pamasahe di na lang ko sakay. Ay pay na uli na lang ko. Bawa ka bubuna akong piso rin yung buwan. Dalang ka na ako i. Sige, ayaw dito. Tag mahimo ka na sir di asa sa ikin. Ano ko? Malas. Di malasa eh. Di na ako kininto di ko na ito isputing kayo. Piso rin plating di ba? Agam ka. Pilihan ka ng pasahero. Huwag mo na mangilog mga pasahero. Utangan mo utang mo rin motor ko. Uno na. Muna yung kagaral ni mo diha. Mal. Kung baka nang ilog di kami ng anak karon. Iya pa to. Kani ba yung unang biyaheon? Bagyan. Ilog pag pasahero. Una ko income kung Pero lagi lao. pwede. Gamay. Piso? Piso? Oh, dunot pa yun oh. Manalang yung palit ng tukong. Tutpi. Lamo ka magkargaan to. Biskari pang biyahe. Wala yung giilo. Isputing pa kayo. Nakay-real pa kayo sa nina. Si Sanina. Irreal. Tilan, wag mo nung dan. A few inches later. Kapukaw, sir. Ma'am. Kapukaw, sir. Yes. Kaya itong biyahe, sir. Bring me to the nearest. Tala. Oh, tala. Kaya itong unang, sir. Andar na. Okay na ni. Asa ni? Wala kapukaw ni. Tala. Kaya na, okay na ni. Nearest station. Andar na, sir. Okay na. Andar na. Andar na ni. Ma'am, do you understand speak what I am speak to Ay, you? natukan akong motor kay padaot na. Naplat ra bang ligid raw. Kaya itong biyahe, sir. Kaya biyahe naman, sir. Ayaw anak sir. Ayaw anak sir. Diri ta sa pak. Ayong sakay na sir. Ang inyong mga beauty, ang inyong kagwapo. Ayong sakay na sir kay kana gaana na nagpangawat og pasahero. Kaya andar na, sige. Gawas. Dre kay. Dili ka pili. Gawas. Kanang driver kay nag Asa. pangawat og pasahero. Oh, asa. O di ba? Okay ka sa. Gaana di kanang driver pangawat pasahero gyud. Nangawat Ano to sir? In the Nangawat nearest na po. station in the world. Nangawat na pong pasahero. Lagi. Muray kulog tabugok ko. Sus ginoon driver tawa. Kaya lang, sir. Kay Swak sila sa motor kay bagong nyak makakuya mga kwapo. Income. Dolyar. Dolyar. Driver kawatag pasahero. Ini lang. Hop. Dara sir, abot na to sir. Nearest FM radio station sir. Okay, thank you. Okay ra mo sir? Okay ra tong biyahe? How much? Only 1,000 sir? What? Minimum? 1,000? That is our minimum sir, right in here in Maria Cristina. Unbelievable. Sir, ma'am, mahirapan ako sa mga Tagalog ma'am eh. Tag 1,000 silong minimum ma'am. Sir, 1,000 our minimum here in Maria Cristina. No, you liar. I am not liar sir. That's the rate of Barangay Maria Cristina, 1,000 minimum
to nearest FM station. Hindi ako ba? Isunda kayo. Explain na ng foreigner. Uy, maglisod matag maninglis. O pa yung grade 1 na ito na human. What did you say? Sir, you are very okay. Hindi ako ba? But where is the 1,000, sir? No, ayaw kog ilara dong. Taga Kapukaw ra ko. Ayat, foreigner po dahil kang... Ang atuang kuan diha minimum 20 ra na. Atuang kuan ay may kilara kay kani akong asawa taga Diriris Maria Cristina, taga Kapukaw ra mi. Oh, dai 5 mangingilan mga drivera ka oy. Ay may kilara. Animas. Animas Malas. 5 rigatag malas kayo. Oh, na piso. Karon ako income size pa. Kaduha. Ano po na to. Mura magpurignir. Bulaw pa kay bungot. Sus pastilan kay taga ambungkok naman di ay. Bal. Bantu ko ani. Patay pang palit ani og ginamoy. Saan ka magulgol ka? Wag gabi na kog foreigner man to namin Ah, purignir imo nang taga ambungkok naman dito. Naila na ka to. Bulaw pa kay bungot. Nakapag pa. Sus kay 5 ra gipiti. Gani na ko to. Gabahan eh. Pasayro nga. Drive na kay ilugan kay pasayro. Ay gaba. Oh. Ang pagkuko ng ilaw, Lalo ko pagkuko yung ng pasayro. pili man sila man ato. Pano ka nga? Pasayro ka dire. Kaya ba iyo ka? Ilugan mo kay kagon. Ikaw mo kasi mong tagalo. Gagam. Ay, na naman Pano taka ka na na ako, mailag gina. Sa kimurtang gitikoy ba bisag dako-dako na yung income diha. Iyo mo to gihakot. Pahingan ron ka kanako. Oh. Di ba lasong pagkatigan ko yung truk. Ano ba na yung bayar bisag Ano ba? nang ka. 6 pesos. Bisag nang luklok ra ka daman. Oh. Oh, oh. Nagam driver nga dalaw pasayro. May hangay. Naghanay ka quadro connection ng pre kay mura ko bayar naman sa pasayro. Ubay ng 6 pesos. 6 pesos. Kaya foreigner. Oh, foreigner. Napatoy gani hapon smoking kayo. Ag foreigner nga. Yan ako. Bulaw kay bungot. Oh. Dapat dispatcher dire nga. Kauwar, tangan ay. Karima to. Dapat kimong duha. Dapik. Isti ko yung taghoy pa sa iyo. Inako dire sir kay under na okay na. O, Under na. awatan ka? Dalawa mga pasayro. Dalaw pasayro. Ikaw na ako na pasayro. Magkuan. Dalaw pasayro. Otro po yung tawanan ni. Ay, buhay on be. Wa pa kay koy pala gina mo. May mga bato sinilas. Sa mo kung battery buhi mga Sino? balakamo tong kayo. Wa pa ilabo to gilimot. Sige may tagaan ko nimo. Tagaan lang kayo Tagaan na ako. Ako na gamot ato. Narapay pasayro. Ano na pala yung driver nga? Dalo kay pasayro ang driver gyud. Ga. Maimon na tanan diha. Ako aman ang pasayro ni kuha di mo na. Anan. Kwartaan kini pag isa pa. No, yoy. Dai, palihog lang ko gawin ni Sir Dai. Ayun. Ayo, hinahinay na sir. Sir. Ano magluanan niya akong pasayro? Ngiti ka. Agwa. Okay na, sir. Sir, abot na ta, sir. Ano akong pasahero ron sa ano? Sir, ang plite na to, sir. 500, sir. 500 plite, sir. 500 plite. Kinintos ang plite, sir. Manglilipos mo dahil eh. Still yan. Sakit lang ha. Hindi ako ba? Ato na ko. Hindi malasa eh. Ibig ako may muplit eh. Siya may muplit. Ako yung plitihan. Ako na yung nakatag limos. Ano? Malasa eh. Oy! Malas lang yung gapon.
Masay ka. Otag sa zero. Makalilimos man ito kung Karosa karga. ang biyahe pre. Makalilimos ba ito ako pinakatag ng piso? Tanawaray mong kadalog pasahero. Dako kay sapatos. Oh. Makalilimos mo diya. O may pay ga, kuan ka sa manghilong mga pasahero ko, di katulo na. Adi na ko. Ang dalawa yung pasahero. Karo di pasahero. Manghilong ikaw, lagi na balas, ikaw, ikaw. Pagtangkapon, wala akong kaliro. Ako ikaw, anak mo yung pasahero. Dre sa kay kani dalog ni pasahero ni motora ka na. Ay, pagpig ka, mahiluan ako motor. Dalog ni motora. Labangan. Wag ka biyahe. Ay, Ha? Tagam ka. sus, pag naog ron kay ginaanak naman siya. Masato ba sa matuday nga. Limos. Manglimusan man dito. Ano man ang hindi pasakay dito? Ano man yung pasakay dito? Gitanggap man nimo. Isputing bagur. Abi man ako dunyo. Ano yung ladra to? A few moments later. Okay, pre. Imo ang komisyon ron kinahanglan mga. Pagilog na. Di malas kay kurong adlaw. Sige na ka, pre. Tagalagalan na urang. Napay do mga pamilyado ni sila. gawakan ka. Gawakan ka. Dalog pasahero. Dalog ng pasahero. Yan mga Gawa na nimo. Kare mo pay pagawas. Oh, gaba na nimo. Sorry si biyahe. Kanang pasahero na karga na. Ay pasahero na po. Kay kapukaw. Karga na. Kanang kadalog nimo pasahero. Duha-duha lang ako di malas. Karga na. Kuya si gawa kanili. Dili. Ay na, dri kay mo gawas. Dito. Karga pasahero ana. Ano sa dri tayo. Kanay kapo. Dili ko. Duha-duha lang sa di malas na ko. Kanay. Karga na. Palibad tayo, palibad tayo. Dalog kay pasahero. Dri tayo. Tadi ko na oy. Dri Siguro lang na pala ni COVID. tayo. Kini. Oh, dali tayo. Kapukaw ni kapukaw. Mandi ko na mo dyan. Kabalo ni. Susuot na. Magandang ka na. Wala di man na kasaligan ko. Sige, pagawas. Inahin na tayo. Og dili na ako na musakay. Lugar di malas no. Ikaw ngayang tiil no. Ako ni kani mo ka mo karga. Oh, ako ni. Ngayon mo duha. Oh, ako ni. Ako mo tigwan. Pwede lang ko daan, no? Pwede lang ko daan. Yan tuntun sa kapukaw doon ka. Ibot ya. Aman. Dako ra man kayo ning kwarta. Naman ko. Oh, dako ra kayo oh. Sana. Ah. Na ay 20,000 yon 00. Dako ra man kayo ni. Daral pag yun. Oh, darar. Ako heton. Oh, ayaw, pikat nimo. Nganong dalo kay kaogan ng pasahero. Oh, dako kayo akong kwarta oh, ilawa sila. May ako heton. Biya nimo, kanang kadalo nimo pasahero gabaad. Oh, ato na mi. Ay, dalo kay kag pasahero. Dago lang ni nawong madali. Ato na ko, babay nyo dalo. Ako kuno na tigulan niya. Atindero si Lube. A few inches later. Pastilan. $20,000. Abi na ako pati kuwarto ni malagap pay. Bayabas gibutang ang agtang. Sus kay asindiro mo dito sanggutan. Ako income taon ako 100 piso atong nilimos. Tilaw inundan oh. 8 pesos. Say, palit ako ginamos ani hapit na naman Pasko.